Eh, ibutan na. Ang mga kuan ani da dong na Nana dia? Mayong hapon. Adami diri sa bunga purok size, bunga purok size. Pagi mi diri sa among kaila nga gipaisnak mi diri kadiyot. Mo ni diri ang palibot nga nindot kay ang ilang palibot diri bugnaw nga way saba. Tani mo diri mga idol, way saba. Nga peaceful kayo, hangin-hangin pa kay nanaaman siya sa ibabaw. Nga ang ubos tuwara di sa unahan, napababaw ni gamay. Wala ako ra. Di amin dire sa akong silingan sa una. Ya. Kadiyo ta sa ningari. Kadiyo ta sa ningari. Mangulit sa mga taon, surusuroy. Wala, di ay nangawat og saging. Kinsa man ning tawhanan ni ngawat og saging? Wala. Oh, karata ni tawhanan ni. Nananghid ba kanis tag-iya? Pero wala mo kabantay nga na tag-iya nga ipanghira ni tawhanan ni. Nabaga tag-iya, hala narluyo di ay. Saging ka napat? kamuti siguro ni. Ha? Kamuti. Kamuti? Asa ko no? Murag banana. Bukit. Ya, kadagyon mi og saging. Buwang ng saging. Ginamos na kuwang ani. Dira ang kawatag saging oh. Dara oh. Ayun mga idol. Pabarangay ni ro taod. Pare ni ro barangay. Nindot ka kayo umapuhon. Dami kayo ikuan og kapayas pero asa ka tag kapayas silaw para sa manok. Oy, damay unggoy nung wag kapayas manok. Kapayas manok. Kapayas para sa manok. Kahinyo. No. Murag si Rupak. Oh, mura sa gunsa kanina si kuan. Si Kumga. Doon na. Kada na gyud mi og titig yung manok ani umapuhon. Kapayasan jud ning manok.